Okay, dili tamanglangan aron nga dagan tang ma tunan karon. Dunay mga mensahe nga karon lang hapon gibutang diya sa Diyos atong kasing-kasing. So, importante kini kayo. Okay, open your Bible in the book of Acts chapter 16. Ako nang i-share rin itong Wednesday, pero atong taga-anog dako mga pagtagad. Eh, doon na pa yung mga pipila ka mga points na akong i-drive out sa inyo. Chapter 16, verse 25. Paingon sa 26, paliog pagbasa sa inyong Bible. Ang labing tinuod, dili ko balo magwali kung walay Biblia. I do not know. Basta wali na. Basta walay Bible. Pero wag na ay Bible. Natay mga mensahe nga ihatag sa Diyos sa ato. Paliyog pagbasa ko, so ka, are you ready? Go! Okay, ibutang sa screen, araw natong makuha kini. Okay, basa, kusog, ready, go. Ang gang isdi ko ni sa lali sa pag-ambo para sa mensahe. Okay, butangan nato ni sa tema aron dili ninyo mahalimtan. The power of prayer and thanksgiving. The power of prayer and thanksgiving. So verse 25, si Pablo si Silas nasa sulod sa prison. They were inside of the prison cell. Why? Because they preached the word of God, and the people who disobeyed God were angry, and ilang gipriso si Paul, si Paul o si Silas. Napagin sila sa Bartolina, lisod nga kahimtang. But what they did inside of the prison cell was Paul and Silas prayed to God and sang praises. May ngani kag praises, understood nga kana siya na ay thanksgiving. Dili pwede nga kung magdaig ka sa Diyos, walay thanksgiving. It is impossible nga ang tao makapray sa Diyos nga dili siya magpasalamat, walay thanksgiving. Muna yung tanawin din eh,
So verse 26, na inay tabo sa diya nga sila nagampo. Na sila sa sulod sa prisuhan, lisod nga kahimtang. May gani kag prisuhan, baho. May gani kag prisuhan, minus o kaon. May gani kag prisuhan, lisod ang pagkatulog. May gani kag prisuhan, na diya ang pain, na diya ang suffering. Sa sitwasyon ngayon niya na pag makaka-experience ka sa sitwasyon ngayon niya na walay lain imong buhaton nga powerful nga gahimuon, very powerful mao ang prayer o thanksgiving. Kaya matod pa sa verse 26, and suddenly, there was a great earthquake. Naibaluta sa earthquake, ang purpose o ang resulta sa earthquake, maghimo nga na ay destruction. Ang naitabo sa Japan, na grabe ang nangamatay, damage tungod sa earthquake. Migawas ang dagko kay mga balon tungod sa earthquake. To destroy, mga building mo collapse tungod sa earthquake. Pero makita nimo ang earthquake dinhi. Ang purpose sa earthquake aron makabaton sila og deliverance. Kini ang prayer, kini ang thanksgiving, muresulta og deliverance. Muresulta ni siya og miracle. Kay kini nga hitabo ang atong gibasa, it was a great miracle happened in the life of his apostle. The prison was shaken. Kita niyo na? And immediately all the doors were open. Magkita niyo kung doon na may ligon ng pultahan, dili inyong pultahan. Dili ang pultahan sa balay ni Pastor Rokab. Dili ang pultahan dire sa church, may ligon. Dili ang pultahan sa mall, may ligon. Dili ang pultahan sa mga dagkong building nga imong makita. Ang ligon nga pultahan, ang prisuhan. Pero makita nimo ang ligon nga pultahan, na-open. Na-open tungod kay dunay miracle nga nahitabo. Na-open tungod kay dunay deliverance nga nahitabo. Ang purpose sa earthquake, to deliver his sermons, Paul and Silas. Ngano nakabaton sila deliverance? Because they prayed unto God and they sang praises unto the Lord. Kasagaran sa kinabuhi sa mga Kristohanon, maglisod pagdaig, maglisod pagdaig nga inubanan ng thanksgiving, maglisod pagampo sa sitwasyon nga magkalisod. Maglisod kapag daig, kaya ang imong tiil, giluhog sa Bartolina, maglisod kag lintindog, lisod kag lingkod. Plus ang ilang samad, sakit kaayo, pagliyok ni mo ni ana, nagkugang na, nagmala na ang maong dugo, ang samad, sakit na iliho. Lisod na iampo.
Lisod magpasalamat sa sitwasyon ngayon ni Ana. Lisod magdaig nga naka sa sitwasyon nga dili maayo. Ang kapangitaon day sa Ginoo mauni nga bisan og naka sa lisod nga sistema, lisod nga sitwasyon, nga murang lisod na ipahiyom, nga magampo ka ngadto sa Diyos. Bode nang ingon sa Biblia, the prayer of the righteous availeth much. Sa diyang magampo ka sa Diyos, na ay deliverance. Dili lang ni Ana, kundili ay salvation. Ang resulta di ay sa prayer o thanksgiving, dili lang deliverance, dili lang miracle, kundili ang kaluwasan. Kung imong basahon ng Biblia, naluwas tanan ang member sa panimalay sa gwardiya. Iyang asawa, iyang mga anak, naluwas. Sa to ba day ang prayer o ang thanksgiving, mag-praise ka, muresultag maayo, dunay kaluwasan. Dunay deliverance, dunay miracle. Muna nga, inay nga ang tao, magbagulbol, mureklamo, magmahay, masuko. Doon na rabay rason niya, masuko si Pablo, si Silas. Kaya wala, dili sila gikan naglulag basketball. Wala sila gikan sa beach. Gikan sila nagwali. Gikan sila nagwali. Mga tao na ngasuko, gibunal-bunalan sila, gipriso sila. Doon na sila igong rason. Nga di na magampo, di na magdaig, di na magpasalamat, kundili ilang questionon ang Diyos. Na sila right to question God, Lord, what happened to us? We have done your will. We obeyed your command to preach your word and look at us, what happened to us? We are suffering now. Why? Why you have done this to us? Na sila right pagsulti niya na. Pero ang ilang gihimo, they prayed unto God, they sang praises unto the Lord, and something good na naitabo sa ilang life. O sa kini kapagtulunan na lang natong tanan, na ato ning kopyahon nga klase sa principle doon na kayo amigo nga pastor, di palang dugay. Naigo siya sa COVID-19. O matod pa niya hapit na siyang mamatay. Mihilak na siya ngadto sa Diyos. Iyang una-una, di na siya mabuhi, mamatay na siya. Ang iyang gibuhat sa sitwasyon nga lisod na, kalibanga, gihilantan, wala na'y lami ang pagkaon, murag 13 days ang iyang kaon wa nay klaro timi-timi na suka kaon nga may suka niwang na kay siya una-una niya mamatay na siya ang iyang gibuhat nagampo siya sa Dios gidaig niya ang Dios naibalukan sa inyo ito po. Mayon siya nga, Lord, ang pangayoon ako nga sign na di pa ko mamatay, mauni Lord. Init kay ni antong panahon na matud pa niya, init kay ang panahon. Mayon siya nga, Lord, kung mag-ulan gani karon, nagpasabot na nga di pa ko mamatay. Imo pa kong buhion. Human niya pag-ampo, may hapak ang kusog kayong ulan. Kusog nga ulan. Iyang gisalo ng ulan, matod pa niya, sumala siyang testimonyo.
o unya yang gipangilamos ang tubig sa ulan. O karon maayo na kay siyang mukaon, gasurisuroy na, o unya dunay na itabo siyang life nga labing nindota. Gusto ko siyare mo istorya na sa inyo. Nakabaton og kagawasan, nakabaton og milagro, nakabaton og deliverance ang iyang life. There is power of prayer and thanksgiving. Dimanigin na ninyo. Kung pirmi ka kanunay magampo, maunay maayo. Kung pirmi ka kanunay magpasalamat, maunay maayo. Kung dili ka magpasalamat sa Diyos, dili na maayo. Kung kulang ka sa prayer, dili na maayo. Kung gamay ra ang imong prayer, dili na maayo. Kung gamay ra imong pagpasalamat, dili na maayo. Buhata, kung mahimo, walay limit, unlimited ang time sa imong prayer o pagpasalamat sa Diyos. Di ka naangay matingala aning unlimited kay ang atong kalibutan karon napuno sa unlimited. Napay unlimited rice, unlimited nga iced tea, napay unlimited nga tanan na unlimited. Mauna nga unsa nakaimportante ang unlimited nga time sa imong prayer, sa imong thanksgiving, kay kini mo resulta og maayo sa imong kinabuhi. Kung kita tanan dire mag-ampo kanunay, magpasalamat kanunay, dako ni epekto ngadto sa kaluwasan sa daghang mga tao. Ikaduha. Ablin yung Bible sa Book of Jonah chapter 2. Ibaluta sa istorya. Nanawas ako kadyot. Naibaluta sa istorya nga si Jonah gisugo sa Diyos to preach ngadto sa Nineveh. Instead of going to Nineveh, ang iyang ibuhat, miadto sa Sestarses, Jonah disobeyed God. Hinumdumin ninyo kanunay nga dili maayo ang resulta sa disobedience. Basahan ninyo yung Biblia, kung wa mo mahibalo, di mo himasas Bible. Gikan sa Genesis, paingon sa Revelation, ang disobedience dili maayog resulta sa imong life. Ayaw na lang pag-disobey sa Diyos kay ikaw ray masakitan. Ayaw gyud mo pag-disobey sa Diyos kay ikaw ray magantos. Ayaw mo pag-disobey sa Diyos kay ikaw ray mag-struggle. Kay ang Diyos dili malipay sa mga disobedient nga mga anak niya. Ang gusto sa Diyos mag-obey ka sa iya. Ang gapangitaon nga identity sa mga anak sa Diyos, ang obedience na sa imo. Pagsakay niya miabot ang dagko nga balod. Ug matod pas Biblia na halos malunod na ang barko. Gipangitsa na nila ang ilang kargamento aron nga dili sila malunod pero walay resulta nga maayo. Misulti si Jonah nga atos mga tao sa pag-ingon kay natulog si Jonah dito sa ilalong sa barko, nakaplagan nga na itawang natulog. Si Jonah mingon, ako mo hinungdan nganong dagko ang mga balod. Tungod kay ako mi disobey sa Diyos, I departed from the presence of God. Ang pinakamangilad nga lugar
nga ma-experience sa tao ang pinakawainada nga lugar, dili kanang naaka sa barko, kanang naaka sa asa nga dapit, bisan pag sa bukid, sa syudad, bisag asa pa, ang pinakamangilad o wahinungdan nga dapit, kanang dapit nga wala diha ang presensya sa Dios. Timanin ninyo. Bisan pagdaghan kag kwarta, bisan pagdaghan kag pagkaon, pag wala diha ang presensya sa Dios, maunay pinakawalay hinungdan nga dapit. Timanin ninyo. Misulti si Jonah nga mibiya ako gikan sa presensya sa Dios. Og ang naitabo sa ako mauni na dalahig pa mo tungod kay mibiya ako sa presensya sa Dios. Si Haring Saul mibiya sa presensya sa Dios. Og diya na himugso ang pangalan nga Ikabod. Ang meaning sa Ikabod, the presence of God departed from them. Ayaw pagsugot nga mubiya ka sa presensya sa Dios. Sa Book of Jonah, verse 10, tanawa. Verse 10. And the verse, chapter 1 mana? Chapter 1. Then were the men exceedingly afraid, and said unto him, why hast thou done this? For the men knew that he fled from the presence of the Lord because he had told them. Bibiya ko sa presensya sa Dios. Naitabo ni tungod kay mibiya ko sa presensya sa Dios. Naagani pressure sa imong life, i-double check ang imong life, nganong naamay trouble, nganong naamay pressure sa imong life. Dili baka kiniresulta tungod kay mitalikod ka sa iyang presensya. Nag-ingon ang Biblia, verse 11, cause God. Kini de yang presensya sa Dios pag wala nimo, grabing kusog-kuso. Kusog ang bagyo. Pandayan na ninyo. Verse 12. What's God? Verse 12. And he said unto them, take me up and cast me forth unto the sea. So shall the sea become unto you. For I know that for my sake, this great tempest is upon you. Ang gaganahan lang nako ni Jonah, kay dili niya, wala siya cover up sa iyang kaugalingon. Daghang mga tao karon bisag nangasayop na, bisag nagpakasala na, parang murag uwak ba? Wa ko'y sa. Si Jonah,
Miingon siya, "For I know that for my sake, this great tempest is upon you." Wala na siya manumangil sa uban. "Kamu mo inungdan? Kamu?" And siya, "Ako mo inungdan. Iitsan ninyo ako sa dagat para muhunong ang maong mga balod." Naimaluday siya na ang reconciliation sa atong relasyon sa Diyos, importante. Munang kinanglan ma-reconcile ang anak sa Diyos nga to sa iya, kung ang anak sa Diyos medyo nagtibagbag na. And si ako iitsa, ako mo hinungdan. 13. "Nevertheless, the men rode hard to bring it to the land, but they could not, for the sea wrote and was tempestuous against them." Kaya try nila ang maneuver sa maong barko, pero sila'y nahimo. 14. "Therefore, they cried unto the Lord and said, We beseech thee, O Lord, we beseech thee, let us not perish for this man's life, and lay not upon us innocent blood, for thou, O Lord, hast done as it pleased thee." Kita ni mo ning may nulusulon nga tao, very sensitive nga to sa Diyos. Wa ko kahibalo kung kini mga tawana, mga follower ba ni Jehovah. Pero nining panauna, konbinsido sila nga ang Diyos ni ining Juna, ang Diyos ni ining tawana, dili ni basta-basta. The convincer sila. Kita ni mo ning mga mahinulusulon nga mga tao, kana bang musulti ba? Musulti. Nakasala ako. Musulti. Nakasala ako. Dili kay wala ko makasala. Wala. Mamatay pa. Di mo tuo ka lang yun kaysa nakamamatay na gud siya. Cross my heart. Murag ang heart, gikan diri, abot diri. Cross my heart. Kini mga tao nga dili mga mahinulsulon, dili na accurate ang ilang statement. Dili na accurate. Verse 15, wapa ko makaabot sa wali. Ani? "So did look up Jonah and cast him forth into the sea, and the sea ceased from her raging." Makita ni mo, ihunong ang balod. Sunod, 16. "Then the men feared the Lord exceedingly and offered a sacrifice unto the Lord and made vows." Dagang mga komentator nga nagsulti nga kining mga tawana dili ni mga follower sa God of Israel. Pero tungod kay ilang nakita ang miracle, nakita nila ang sitwasyon nga dili na ni buhat sa tao. Doon na ni Diyos naghimo ani. Nagsaybalo sila na ang Diyos ni Jonah dili ni basta-basta nga Diyos. Kaysa diyang giitsa nila si Jonah nga nagpalayo gikan sa presensya sa Diyos, kalit lang mihunong ang mga balod. Psh, patag ritso. Kini di ay magpalayo ka sa presensya sa Diyos, makapubri kanimo. Muragwa na niyang amin. Kung magpahilayo ka gikan sa presensya sa Diyos, pag mo disobey ka sa Diyos, makapapubri. Inay unta ang imong mga anak muasinso, ang imong mga anak magmalipayon, ang imong mga anak magmadaugon, dili na mahitabo sa ila kay dili man ikaw wa man ka makabaton sa repentant heart.
Di ko balo magwali kung way Biblia at imanina ninyo. Usa lang kabutang, confident ko kauban sa Diyos nga kung mag-share ko sa Word of God, something good will happen sa mga maminaw sa mensahe. Tungod kay ang mensahe, gikan sa Diyos. Now. Tanan namin ko, now. Basta gani, dunay reconciliation, duna kanunay word nga magingon, now. Now, the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah. Dili to bite Jonah. Kaya kung i-bite si Jonah, putol ang lawas ni Jonah. Gimandaran sa Diyos ang isda nga ayaw paaka si Jonah kung dili tunla. Wa mag-ingon ang Diyos nga paak-paaka. Ang sugo tunla. Ang rason nga nung ang isda iyang gitulon si Jonah kay nagsugot ang isda sa Diyos. Og mauni ang makapaable sa atong una-una na dapat ang maulaw nga kita maoy naay utok kita gibuhat sa Diyos sama siyang dagway pero ang isda maoy masinugtanon kaysa tao. Now the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Dako ang akong pagtuo nga si Jonah dito sa tiyan sa isda namatay siya pero gibuhi siya sa Diyos. Naibala mo nga, no? Kay gisulti man nga maingon nga si Jonah dito sa tiyan sa isda, maingon usab ni Ana ang anak sa tao, na kay si Jesus biya ang anak sa tao. So human sa tulo kaadlaw si Jesus namatay, sa ato pa si Jonah dito sa tiyan sa isda, namatay si Jonah, pero tungod sa power sa Dios, gibuhi siya pag-usab. So pwede day ang patay mabuhi. Kung doon na may mga patay, diya sa sulod sa imong panimalay, mabuhi. Kung doon na day mga patay, nga imong mga transaksyon, mabuhi. Kung doon na day mga relasyon, nga gakangamatay na, mabuhi. Kay walay lisod sa Diyos. Verse 18, wala na. Sugod na ang wali. Kaya ang atong gitun-an maumani, the power of prayer and thanksgiving. O nga na siya makita sa chapter 2. Diya ka sa chapter 2 sa Book of Jonah. Verse 2, inumdumi si Jonah, nasa tiyan sa isda. And said, I cried by reason of, verse 1. Jonah prayed unto the Lord his God out of the fish belly. Makaampo ka ka kung naagas tiyan sa isda. Makaampo ka ka. Si Jonah nakaampo. Nakaampo si Jonah. Verse 2. And said, I cried by reason of mine affliction. Kanang word niya cried, he prayed. Kanang prayed o cried, maumaura na siyang meaning.
Sa verse 1, gisgutan ang pride. Sa verse 2, gisgutan Jonah pride or tried. I cried by reason of mine affliction unto the Lord. Iyang gipasulti, gisultis niya ang iyang affliction ngadto sa Diyos. And God heard him. Out of the belly of hell cried I. Ampo na sa kita ni mana kadua na ang cried o sa ang prayed maura na siya. And out of the belly of hell cried I. Ginuhuna na ni Jonah nga ang tiyan sa isda mora nag-impyerno. Dili mo yung kaadiliwa de kalayo sa impyerno. Ang sitwasyon, ang pain. Daw impyerno na. Yung ganit, tag-impyerno na, watay sunan. Sabi ni nga, balayan ni mo rin impyerno, watay sunan. Sige lang tag-inamus. Sige lang, impyerno ni niya sa balayan ni. Watay langit. Si Jonah pa bakay di makasulting impyerno nga di tiaw. Nagampo si Jonah na ay power sa prayer kay ang Diyos na minaw. Verse 2. For thou and said verse 3. For thou hast cast me into the deep, in the midst of the seas, and the floods compass me about, all thy billows and thy waves pass over me. Iyan ang isulti. Sa Diyos. Wa sa musulti sa tao. Of course, wa may tao dito sa sulod sa tiyan sa isda. Verse 4. Then I said, I am cast out of thy sight. Alang-alang, misibat ka. Ikaw mo'y nagpalayo. I am cast out of thy sight, yet I will look again. Kita niyo nang statement. Then I will look again toward thy holy temple. Nasa satyan sa isda, pero ang iyang vision, tua dito sa templo, tuas dito sa templo sa Diyos. Daga mga tao nga pag naay problema, dili templo makit-an, kundili bar, nightclub, kundili tua dito sa kahilayan, pag na sila'y kasakit, pag na sila'y pain, tuwa sila mangitag magyungan kay aron ma-divert ang ilang pain. Mangita sila o asa dapit, mangitag babae, mangitag inom, maghubog. Nga naman na sila sa suffering. Pero nining panahuna, di pun siya makapangita o nightclub kay naaman siya satiyan sa isda. Yet I will look again toward thy holy temple. Niya kita's kalibutan karon nga dagang problema, kasamo, kaguliyang, na ipag-antos. Kamatay dito, kamatay dire. Minus og income ang mga katawan. Apiktado ang tanan, niini nga panahon. May gani kita kay ang Diyos kanunay naghatag favor sa katawan sa DHLC. Ang atong imuon, dili ta magpalayo sa templo sa Diyos. Magpalayo ka sa templo sa Diyos. Sa lugar nga nadi ang pagdaig, ang pagsimba, magpalayo kayo noon din eh. Di ka makapalayo sa merkado, di ka makapalayo sa mall, pero makapalayo ka sa simbahan kay na ay COVID.
Verse 5. The waters compass me about. Dito din sa tiyan, sa isda, naanimang naitubig. Kaya ang dagko mga isda. Ang tubig ni Ana. Usalan kasuyop sa tubig. Tagdahan kay tostian. The waters compass me about, even to the soul. The depth closed me around about. The weeds were wrapped about my head. Mga lusay, mga sagbot, apil na mga tinai sa isda, gikaon ng mga gagmayng isda, gikaon, nagnaan na sa ulo ni Jonah. Makaampo ka? Tubag! Ambot lang. Dili na sa iyo. Verse 6. I went down to the bottoms of the mountains. Kuana ni siya. Unsa na siya nga kuan? Hyperbole, idiomatic, unsa pa? Simile, unsa man na siya? I went down to the bottoms of the mountains. The earth with her bars was about me forever. Yet hast thou brought up my life from corruption, O Lord my God. Kita ni mo niyang pag-ampo di ay naa kay positive declaration. O say kay mag-ampo ta, labinag na ana sa kalisod, muingon na dayon ta, mamatay na taane, matakdan na tanaane. Pero makita ni mo si Jonah, muingon siya din eh, yet hast thou brought up my life from corruption. Nining panauna, patay na miagi nagkamatay si Jonah, ang iyang lawas mo unsa na mo decompose, mo padulong na sa pagkadugta, mo maghimo ng corruption, nanay corruption iyang ang iyang body. Pero matod pa ni Jonah, yet hast thou brought up my life from corruption, O Lord my God. Makita ni mo na. Verse 7, when my soul fainted within me, I remember the Lord. I remember the temple. Nakita ko ang templo. Nakita ko ang Diyos. Say kita og natay mga kasakitan, ang dili ang templo itong gakitan. Dili ang Diyos atong kakakitan. Ang sundang mo yatong kakakitan. Kay maayo kay ibait sa sundang. And my prayer. Ang siya itong tema? The power of prayer and thanksgiving. And my prayer came in unto thee, into thine holy temple. Lahi ang imong feeling, nga niya ka din eh, kay tuwa ka sa mall. Lahi imong feeling, nga niya ka din eh, kay tuwa ka sa merkado. Timan nila. Ayaw kong patuwa, nga ang pag-ani din sa simbahan, mo'y walay hinungdan, kay mas maayo pa ang pag-ani sa merkado. Kalamlam, kay maayo ba ni mong dagpuso ni ka sa dos por dos? Ay ko pag-anaa. Verse 8. They that observe lying vanities forsake their own mercy. Kita ni mo na. Mag-ampog na ita, dilit na mamakak. Dagang kayo mga hingampuon, mga bakakon. Tingali dili na lying nga pamakak, higda. They that observe lying vanities forsake their own mercy. Verse 9, tanaw na to.
But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. Nai prayer, nai thanksgiving. Makapasalamat ka sa sitwasyon niyo, nana? Hey, makapasalamat ka? Paningog mo ba? Makahay mo ka mong thanksgiving sa sitwasyon niyo, nana? Ha? Paningog mo ba? Paningog? Mahimo ba nimo ang pag-ampo uban ang thanksgiving? But I will sacrifice unto thee with a voice of thanksgiving. Ang iyang pagpasalamat, wala niya una-una, ah, doon nagitingog. Bisag tuwa sa estian, galibog ng isda, murag na ay ga, hagyong hangin sa kong tiyan ha. Sa diyang nag-ampo na siya unya, nag-nait thanksgiving, nakamatikod ang isda nga murag nagsugod o kasuol ba? Murag nakalibanga galing ko ani kalakiha. Doon na siya namatikdan ang isda. Kaysa diya nga mutingog ka, sulay ko nung pagtingog, diya sa usaka kwarto nga sirado, di ba mo banda-banda, mui ko na. May muntag, tag, asa ka, nga naman, gabanda-banda, nga naman, siradong-sirado. Mga nga pagdai, pag-ampo ni Jonah, uban ang thanksgiving ganina siya gitna, thanksgiving, ang hangin dito sa tiyan, sa isda, nag-alburuto na. Angay mo magpasalamat nga ang inyong pastor, katagaan sa Diyos ug mensahe, aron inyong madala sa inyong kasing-kasing pa sa inyong balay. I will pay that I have vowed. Magkabasa niya kas Biblia, nga unsa gani imong gisaad sa Dios, imong tumanon. Lene panahon na mga si Juna, unsay akong gisaad sa imo Lord, akong tumanon. Sa ay makikita mo ampo ba? Pero, mga swindler. Kaya mga swindler, di man na musultik tinood. I will pay that I have vowed, salvation is of the Lord. Ngayon, di man na? Napasya sa tiyan sa isda, pero nagsulti na siya o kaluwasan. Tanawag ganit ng mga tao na nanay, kasakitan mayon. Patay na ko ani. Tawgang ang imyong isuon, tawga tanan, tawga. Kay mag-alirong na kamo sa ako, tawga. Oh. Nga naman pa, ay na diya pag taga-pungta na. I-text ninyo ang iyong magulang na tuwa sa Canada. Ina nga mo uli na. Ang tuwa dito sa Europe, ipapauli na kay mamatay na ako. Ang tuwa sa Japan, ipapauli na kay mamatay na ako. Itanin mo na. Si Juna, tuwa sa tiyan sa isda, nagkalisog na, pero nagsulti o kaluwasan. Mikato lang ang tika-tika. COVID niya.
Murag COVID ni. May kato lang. Mau nga na pagpagpaswag test. COVID. Daan ko palagi. Makita niya mo na. Pero si Diyo nalai. Verse 10. And the Lord spake unto the fish. Nakakita mo mong taon sa imo ikasulti sa tao nga makingsulting isda. Labi na ko ng isda. Unsa pinakadako nga isda, Pastor Yui, kay mo man ang imong masterpiece niya nimo? Ha? Great white shark. Kita ni mo na. Pinakadako nga isda. Gisultian sa Diyos. Ang isda mauni problema ni Juna. Holy Spirit, salamat kayo. Salamat, Holy Spirit. Ang isda problema ni Juna. Kay magsadugay madali, mahilis gina si Juna dito. Gakahilis magani ng bukog sa bulalo at gakanon. Ikaw pwede mahilis ang tuwas diyan sa takong isda. But the Lord spake unto the fish. Unsa kay gisulti sa Diyos sa isda? Unsa kay gisulti? Ay kung baliya, unsa man dai pastor? Kita tanan wala tamay balo unsa gisulti sa Diyos sa isda, pero gaduda ko nga iyang gisulti. Isda. Isda. Maurani sukad sa imong kinabuhi nga nagkaon ka nga dili pwede nga dili nimo isuka. Kinahanglan imong isuka si Juna. Kung wa ka mahibalo sa ngalan niya nang gikaon nimo, kanang imong gikaon, Juna ang iyang ngalan. Kay basig nakakaon siya sa tulingan, barilis, na kailahi man ang Ginoo. Kay ang Ginoo, sa nga word nga, Juan? Ha? Specific, that's right. Ang Ginoo specific. Kay Debbie, o dunay barilis nga gikaon niya itong dakong isda. O mo ng Diyos, unsay mong gikaon niya, nga giganahan ka, iluwa. Dahil bigay ang giganahan, barilis. Di nagpabilin si Jonah sa tiyan sa isda. Ang Diyos nakikistorya, gaduda ko ingunan eh, Jonah, aw isda, kanang imong gikaon, naadyat si Juna na. Dili na taga ilalong sa dagat, taga kawas na, waka lang kabalo. O kanang imong gikaon, pag dili na nimo isuka, mamatay ka. Kung ikaw isda, iluwa nimo dili. Ay iluwa, tali, mamatay, tanihanin ka lagi ha. Mamatay, tali. Naagani yung mga babae nga kanandag ko na, kana mga dagko na ba, bisag kung saan nila, di na magiging sila, mudagko na magiging sila mayo. Ang problema nila, ang pagkaon man. Kaya di man sila makapugong sa kaon. Maumanay problema kung saan pagpugong sa kaon. Muna nga, ilang buhaton mo, kaon sila, kaon. Pag magkaon, lugak ko nila. Ay!
Dahil mga babae ngon ni ana, mukaon silang dagahan, magpatibusog. Pag human ukaon, muadto sa daplin, lugakon nila ilang tika-tika. So, maminos ang ilang pagtambok. Tinuod dili. Tingalig mo yung kakaon sa manis, pastor, daghang magnaibaluan. And it vomited out Jonah upon the dry land. Unsa na ito mo? Unsa ang epekto sa power sa prayer and thanksgiving? Miracle, deliverance, salvation. Unsa na ito mo sa pamilya na itong gwardiya? Naay salvation. Naabay deliverance? Naa. Nakagawa sila sa prisuan. Naabay miracle? Naa. Nangabugto ang kandado. Naabay salwa, kalwasan? Naluwas ang pamilya sa mong gwardiya. Dinihikan yun na. Naabay miracle? Naa. Naabay kaluwasan? Naa. Naabay deliverance? Naa. Naabay kaluwasan? Naa. Naluwas ang mga katawan sa Nineveh. Human nga si Jonah nagampo og nag pasalamat. Sultian na mo ba? Wala may gahimong may laing gahimoon ni Pastor Gingging. Siging pasalamat, siging ampo, siging pasalamat, Lord God. Unsaon manamo ning project? Mo-release kag kwarta labihang dagkoa. Mo-release kag kwarta. Sa amo untang duwa di nami angay mag-release. Tigom nami pangandaman namo among edad nga medyo taas na. Pero dili ko na nanti nanawan sa inyong pastor. Nga tan-aw ko sa atong mga inyong mga apo nga wa pa ninyo makita. Nga ugma damlag di na sila magkalisod. Kaya ang ginaimo karon sa mga pastor, magrenta lang og building, magrenta og sinihan, magrenta og restaurant, magrenta og mga building. Pagkahuman, wala na. Si Pastor Gab, dili una na. Ang project na to, dili sa yon. Lisod ko mo ingon nga hunungon. Hangtod karon hapit mag 20 katao ang gatrabaho, apil ang maintenance, apil na dito sa taas. Ikaw kuno magsildo na ng 20 katao, hapit mag 20 katao. Uni og naapay mga naapay mga materials. Wala mi laing gibuhat, mao ang pag-ampo sa Dios, mao ang pagpasalamat sa Dios. Magsakay kami sa sakyanan. Si Pastor Rukab, si Pastor Hinging, magsigi kami mag-ampo, magsigi kami og pasalamat sa Dios nga ang Ginoo dili mi niya pasagdan. Nagtuo ko nga kamo nag-ampo, kamo nagpasalamat uban kanamo. Mao nga kitang tanan, daay kagawasan, naay kaluwasan, naay milagro nang tanan. Amin ninyo? Blessed mo nga namalik mo ba? Amin ninyo magbiginan siya ang mamalik? Tatanaw ako. Amin ninyo magbiginan siya ang wala mamalik? Ha? Panengog mo ba? Amin ninyo magbiginan siya ang mamalik? Kinsay miginan siya karon? Kamu o sila ang wala mamalik?
Sultian to mo sa Dios ang himaya. Walay usa sa ato mong kuha nini. Ang foundation ninyo sa inyong pag-alagad, wala magagikan sa ability, sa talent sa inyong pastor. Ang inyong strength, nagagikan sa Word of God. Daghang mga leaders, pagkamatay nila, patay sab ang ilang ministry. Kaya ang ilang mga membro, sobra ang pagbilib sa ilang mga leaders. Pero kamo din eh, wala mo mobilib sa inyong leader. Mibilib mo maayo sa Word of God nga giwali sa inyong pastor. Kaya kung ang inyong pagtuo, ang inyong strength, nagigikan pa sa inyong pastor, pag ako'y maunag kamatay, mga wala mo spasing. Kung ipabalhin ko sa Ginoo sa layo nga lugar o asang dapita, mawala mo spasing. Pero tungod kay inyong strength naaman sa Dios. Kinsay nalipay nga niya kakaroon? Musing kita galeluya. Musing kita praise the Lord. Manindog ta? Dali mo din rinak. Nanawa ko ninyo. Dili kay ko, tanawagan ninyo mga tao nga nagpaka-bright sila sa ilang kaugalingon o panguna-una. Wala mabasi sa Biblia. Nagaanta lang mong usa ka example. Mga tao nga sobrang bilib sa ilang nahibaluan, sa ilang daghang nabasa sa mga libro, pero nanlimtan nila ang power sa Word of God. Tanawa ko. Ila pang isulti, ila pang i-inform ang mga tao, maghatag sila og mga warning, nga dili magpabaksin. Hangtod karon daghang mga pastor nga dili magpabaksin. Kay human sa duha ka tuig, mga mata ay mga tao. Ang uban may mong zombie. Dagdang silang rason kay naakay daghang madunggan diya sa computer pa hinahinay ni gamay kay feedback. Dagdang silang magkakabasahan gikan sa mga scientist, gikan sa mga doktor, pero daghan ng mga doktor kasulti nga magpabaksina. Daghan mga ilang mga scientist ang dunggan nga muni, delikado, muni, delikado. Paminawa ko kay ibasihan ta mo sa Biblia. Ngano nga si Pastor Gabs, Pastor Gingging nagpabaksin? Ako kang taganog view nga gikan sa Bible. Tanawa ko maayo. Ang Israel karon more than 70% apil ang 12 anyos, i-research ninyo. Kung diskumpiyado mo, i-research ninyo. Nagpabaksin na silang ilang vaccine, Pfizer. Apil ang 12 anyos. O ngani na sila'y plano ngayon na i-booster ikatulo. Mandatory kinisiya na ang mga Jewish, kinahanglan, sumala silang leader, kinahanglan mabaksin. Tanawa ko kay isahit na ko sa Biblia. Nag-ingon ang Diyos kang Abraham. Tanawa. What? Di magulimasas Bible tingali ni mga tawana.
Pero ang inyong pastor, gabasa sa Biblia, sulti ang tama na. Mingon ang Diyos ng Abraham. Abraham. Dali din ni Abraham, tanawa ang langit, ang mga bituon. Hangad si Abraham. Ingon ni anak kadaghan ang imong kaliwatan, Abraham. Amot pasabot niya na nga mag-increase, mag-multiply ang maong kaliwatan ni sa Israel. Tanawa Abraham ang dagat, ang balas. Ingon ni anak kadaghan ang imong kaliwatan. Ang mutunglo kanimo Abraham, akong tunglohon. Ang mupanalangin sa imo Abraham, akong panalanginan. Tanawa ko mayo. Kun ang nabaksinan ng mga Israelites, duha na lang katuig ang nahibilin, mga matay sila. Apil ang mga bata. O ngani, gapadulong na, kay 70% man, sige silag baksin karon, padulong sa 100. Ignunta na lang 80% ang nabaksinan. Gikan sa 12 years old pa yun dito. Asa naman ang saad sa Dios nga ang Israel iyang panalanginan? Kung mga matay ang Israelites from 12 years old, paingon nga to sa ibabaw, mga matay sila kay nabaksinan. Ilabay ta na ang Biblia, kay ang Biblia dili tinuod. Naibaluba mo sa gubat sa Israel kontra tilang kontra? Bisan ang mga putyukan, nagkalit lang nanungha ang mga putyukan, mitabang og away sila kontra, dokumented na ang mga kaaway nila na lumpag panagan, nanuman, di natawo ilang kontra, putyukan na, dokumentado na. Tungod kay ang Diyos, dili siya pwede mamakak sa iyang saan. Kung mamatay manggaling, from 12 years old, mamatay ang mga Israelites, gikan sa 12, paingon sa taas. Lamlam na ang Biblia. Di na kumutuo sa giingon sa Diyos kang Abraham. Walay pastor nakakita ni anak ng gisulti ko sa inyo. Walay nakakita. Mga bishop, ang uman, may deklarar nga dili sila magpabaksin. Karon, naginahinay na pag-change ang ilang gipanulti. Kung gusto ninyo, way butanay, sige lang, kamo na. Pero pagsugod nila, di gin magpabaksin. Unsa may tabo sa Amerika nga ang mga angkuan dito, sige silang pabaksin. Hurot lugar ang kamatay. Kana lang. May balumong ano? Ang inyong pastor, dili bubo sa Bible. Ang gitanyag ko sa inyo, wa na nila makiti. Kanang gisulti ko sa inyo, wa na nila madiskubrihi. Unsaon tunay mo pag unsaon pagatuman sa ingon sa Dios? Abraham, ako kang panalanginan, ang imong kaliwatan sama sa bituon sa kalangitan. Pila na lay mabilin sa Israel? Pila na lay mabilin? Basa ang Biblia. Panahon sa Great Tribulation, daghang kay mga Hudiyo. Panahon sa Great Tribulation, daghang kay mga Hudiyo. Kung mamatay ang mga Hudiyo, di nagpasabot, kung pananglitan, doon kayo pabalik ang Ginoo. Kay pag-abot sa Great Tribulation, daghang mga Hudiyo. Kung itugot ang mamatay, ang 12 years old pa ingon dito, tanan na baksinan. Dadi pa mabalik ang Ginoo. Kapilan na malay nabilin sa mga Hudiyo.
Tinudya yang dili akong insulte. Ha? Tinud akong insulte dili. Tinud dili. Ha? Dili tinud. Tinud dili. Ha? Binsaon man nimo paghimog argumentation sa akong isulti. Beh. Beh, kinsa man ang mga mainlaki, mga pastor, na ilang ipadayag nga ang kuan, dili magpavaksin. Beh, unsaon nila pag-repute sa akong isulti karon? Beh. Sumala sa Biblia. Teka, kung tubig na. May saon man. De. Unsaon man. Kung duwa, na ay mga pastor ako na istorya. Pastor Rukab, ayak na may magpavaksin. Kulato na mo ang 2 years. Kay ilang obserbaran. Mga bright kayo ng mga tao. Mga bright. Pero dili kay ko believe sa ilang ka-bright. Ang akong gisunod, sensitive magkukwain ko sa Bible. Very sensitive si Pastor Rukab sa Biblia. Very sensitive. Una-una ako, no? Pila ang population sa Israel? Pila? Kuha daw ang 80%, pila nalay mabilin? Kuha daw. Unya, unsaon pagkatinuod sa gisulti sa Diyos? Ang labas niya na ang Diyos baka ako na. Kung ugali, hindi na po magsugod sa 20%, na dili pa mubalik ang Ginoo. Dugay pa kayo mubalik. Kaya kung imong basahon sa Great Tribulation, daghang kay mga Hudiyo niya ng panahon na. Kanang 144,000 sa mga Jewish na, gipangwaan sa kada tribo, 12 tribes of Israel, 12 times 12, 144,000. Magwawali lang na ang ilang gawalihan mga Hudiyo, labi ang dagana. Ang magwawali, tanawa ko ninyo, ang magwawali lang panahon sa Great Tribulation, 144,000, 12 times 12. Sila mo o'y mga preacher, kay ang church wala na, na-rapture na. Kaya niyan ang panahon na mutuon na ang mga Jewish people sa tunga-tunga sa Great Tribulation. Muna nga ako, nagpabaksin ko. Kamu? Kaya di manibutan ay. Kamu? Wala na'y problema, hindi mo magpabaksin. Lagay ko gabi. Wala'y problema na. Di ka ma-impirno. Kaya ngayon mong kaluwasan, huwag man ibasa sa baksin. Ang baksin, wala man na buhata, rumaluwas ka, rumakalangit. Ang baksin, gibuhat na siya para gihapon sa imong proteksyon. Pila? 8,700,000. Kwa ang 80%. Kwa ang 80%. Pila na nilang bilin. Kana karon 80% pa, pero gating wahaon nila nga 100%. Mabaksinan sila. Kwa atanan, diyan na lang ta sa 80%. Kamu mga bright sa map. Mga bright sa map. Bright ka sa map? Ikaw, bright ka sa map? Kana sa 80% lang na kay ang ila karon nga ang ilang goal karon padulong sa 100%.
As of now, kwa unta 80%. Ita ni mo na, ang gawali lang daan, tanawagan ko, ang gawali lang daan, 144,000 ang mga magwawali. Unya, unsa may ilang walihan. Nga nangamatay naman, kay nabaksinan naman. Ako gahilom lang ko, kay basta kanina yung mga pastors, sana, yung mga leaders, istorya sila, maghilom lang ko. Kaya di na magugusto og samok. Pero akong right ang pagpahibalo sa inyo kung sa'y sakto. Base sa Biblia. Nasa inyo. Kung di mo magpabaksin na yaw, huwag manipong sanay. Kung magpabaksin sa mga na, narasa imo. Pero kung imo kong pangutan, oh, nagpabaksin ako. O sa diyang nagpabaksin ko, tungod sa grasya sa Diyos, may gwapo ko. Muragwa na mo uyon sila. Muragwa na mo uyon. Ang problema lang sa vaccine, kay taas ang dagom. O nganong ang uban di magpabaksin, kay kakahadlok sa dagom. Labi naglalaki. Kita katong pulis nga gibaksinan diya mantingal ito sa mall nga pagka-joker bagi kayo. Mulumpani na gud sa salog. Dakor ba kay glawas? Tama to? Kasi nakakita. Pagka-joker kay sanan. Gigapos na gud. Gigapos kay aroma injeksyonan. Pagkadako sa lawas, pulis. Pero mahadlok sa dagom. Ang rason nga nung dili kapabaksin ng ubang mga Kristiyan, gakahadlok sa dagom. Kay ako sa kaakusab, gakahadlok gapong ko sa dagom. Ang nakaway nada atong nag-inject sa ako, way buot po ba? Kay nagkuha sa iyang, nagkuha sa baksin, di ni man giablihan sa kong atubangan. Dapat unta din skilid. Skilid. Di ama sa tubangan din natanawan ko, kuy, pagkataas magkikay na nga dagom. Basta kay na high blood ko, nataas akong dugo. Taas akong dugo. Kaya nahadlok man ko. Pagka-relax, ano, back to normal. Be! Mga bright kuno nga mga tao. Sabar na dia. Mga bright kay mga bishop pa, mga bishop, mga bright kayo. Wa kabalus Biblia. Di na malang kong gasultiran ni kong nai mga pastor. Kaya di ko gusto na idagang kontra. Pero ako mong gasultian, unsay na, unsay sakto nga naas Biblia. Ay na unsa. Ang inyong pastor sensitive kay Bible, sultian ta mo ana. Bisag asa kaliko-liko. Pwede ko magwali, Biblia ra dadon, wa ko outline, sultian ta kana. Kay ang Holy Spirit, bang bang bang, gapid-apid galisod na gani ko pagwali, galisod ko kundang. Sultian ta mo ana. Ma-injeksyonan, mabaksinan, mag-sumbi. Asay sumbi? Mga katawan sa Israel, masumbi? Mga anak sa Diyos, masumbi? Pastor, tama na pastor, kahit ganina rami nagtinduga. Na sige na, magkuha sa atas atong tithes and offering. Ako mong gisultian, ani, kay mahal ta mo. At least na mo'y idea. Na mo'y view. Sige na akong apo. Nabaksina na eh. Sige na. 13 years old, ibaksina na. Mga classmate ni Kena, vaccinated na. Sa Amerika karon, labi na, mo adto ka dito sa, mo adto ka sa Seattle, Washington. Kung dili ka magpabaksin,
Kung dili ka magpabaksin, dili na siya pwede. Walay labot na ang spiritual, ang focus na physical. Walay labot ang spiritual, makalangit ka magdili. Pastor, kanta na o give what you can. Give what you can. Sige na, kantayin ninyo. Magmasino ka no sa paghata sa ika na pulo mga hala buhaton takini buhaton takini okay. Amin ninyo, ako nang isulti. Kamu, advantage ninyo, kinaunahan ta mo. Para tabla-tabla, isulti ko nista ng mga members. Dili nga mo impasar ko na magpabaksin mo. Dili. Ako lang isulti sa inyo ang view nga gibutang sa Diyos sa inyong pastor. Ang view ko may tungod sa Biblia. Ako lang isulti sa inyo. Walay pastor nagsultihan eh. Basahan ninyo. Ang tanan nga naa sa computer, sa internet, tanan nga mga comments sila may tungod sa vaccine. Walay usa sa ila nga nagsulti, sumala sa akong gisulti. E balo mo gano? Gipadayag ni sa Dios sa ako, sa akong utok. Gipadayag sa ako. Klaro kayo, gipadayag. Anak, kun mga matay ang 12 years old, paingon sa akoan, mahimo na kung baka kun anak. Muna nga akong isulti sa inyo. Bisag kinsa nga tao, istoryahe sila sa akong isulti. Maglisod sila na. Bisag kinsa. Kanang pinakataas nga obispo sa Amerika, istoryahe. Kay daghan man dito gyapon sa Amerika nga mumura po mga korek ba nga di yun magpabaksin. Bisag daghan na nagpabaksin. Isulti sa ila ang akong gisulti sa inyo. Unsaon nila pagripyo? Tele nila. Mga matay na lang sila pagsulbad sa ila, pagsulbad na di na nila masulbad ang ipadayag sa Dios sa inyong pastor. Di na nila masulbad. Ang inyong pastor sensitive kayo sa Biblia. Kay bisan pa gani period o question mark, gatagaan ko sa Diyos o mga mensahe anak, bisag period o question mark, maunay akong namatikdan. Kana laon. Dili ta magpabaksin kay dako lataas ang dagom. Kana sold out pa ko ana. Pero kung masumbi unya mamatay, hangal-hangal kana nga klase sa mga inistoryahan, hangal-hangal buang-buang. Mga buang-buang kanang mga tawana nga gusulti niya na nga masumbi ug unya mga matay. Buang-buang-buang kana. Wa kasabot sa Biblia. Hayahe mo kay kamoy akong istoryahan. Ganina, wa na ko ni may istorya. Pero ako nang istorya tanan. Wa na ko ni istorya sa mga pastor. Pero kamo akong istoryahan. Uman na ta ba? Wala naman ta. Saman, nalindog na ta, kaya mag-ampo na ko. Lord, salamat sa mensahe nga mong nadunggan. Apil ang general information, biblical information, may tungod sa COVID-19, o bisan pa Ginoo sa vaccine, mao nga Lord God, pasabta kami, kung maayo. Masabdan unta kini sa tanang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan.
kining gipadayag nimo sa imong alagad, ipadayag sab ngadto sa uban. Kaya ang uban nagsalig sa mga gisulti, sa mga scientist, nagsalig sila sa gisulti sa mga doktor, nga mga sakop ni Trump, nagsalig sila sa mga abilidad sa tao, pero Lord God, unsay naa sa imong pulong, mao na siya ang among pagatindugan. Mo Lord, i-bless ang tanan namo nga niya dinhi, tanan nga nagdala sa tithes and offering. O Lord God, tanan negosyo og trabaho imong panlanginan. O Lord, nag-ampo ko Diyos, tanan nga nanarbaho sa mga barko, imo silang protektahan. Tanan nga mga namuyo na sa ubang mga nasod, nanarbaho sa ubang mga nasod, mga frontliners, mga negosyante, bisan pa Lord God, ang mga investors, kanamong tanan nga niya dinhi, ang panalangin magauban ka namo. Karong Merkules, karong Sabado, sunod nga Domingo, among expectar nga daghang mga tao nga mag-aanhi dinhi aron nga Lord God, imong mga anak mapuno sa imong mga pulong. Dalay gun kasulay katapusan, in the mighty name of Jesus Christ, glory to God, in Jesus' name, Amen. Our Father, panalangin kagikan sa Diyos. Kadaugan, kauswagan, peace and joy, protection and provision, fruitfulness, increase, overflowing blessing, great favor from God atong mabatunan. Dawaton nato kini, pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Tanang mga katawan sa Diyos, musinggit sa makusog nga. Amen. Amen. Mayong nga gabi ikan yung tanan. God bless you.